So nata dire karon sa kilid gyud sa Suba sa Cagayan de Oro. Gingon nga Rio Boulevard. Rio Boulevard. Wow. Hello. Ang go matik kinahan ko sa design. 180. 200. I really think this is a good bag for me. This one. 480. Miss, 480. 500. Thank you. Okay. Uy, wala busita gihata gali. Naay kuha na ni boss, napay mas nakuha ni boss. Napay mas nakuha. Meet my close friend here, Dexter. May hapon, may hapon. Nindot kayo no? Lahang Boulevard diri sa Cagayan de Oro City. Latay ta dere. So, hello. So morning. Saan nga tulay gani? JR Borja Bridge. So Nadia. Yes, gawlag ko. And then mo ni ang Cagayan River. Oh. Shout out na yan. 1 to 3 gawin sa YouTube. Wala sa Facebook ya. Pero bago pa ko gusto sa Facebook. I-upload mo na ya? Oh, i-upload na ko. Dako ni siyang suba mga ka 1 to 3. Padung gyud dito sa baba sa Makahalar. Sudlo na to na ron ang flea market sa Higalaay. Wow. So karon mga ka 1 to 3 ana kita sa Higalaay Festival Flea Market. Diri sa Rio de Oro Boulevard. Hello. Wow. Yes, sir. Hello, may hapon. Unsa ni? Mga anime? Yes. Wala mo ni sa mga generation. Ano na siya karon? Ano siya So, unsa ni? Can you explain? Mo na siya si Kuan. Si unsa man ni? Can you explain? Mo na siya si Kuan. Si unsa man ni? So unsa man siya para decoration? Decoration sa kwarto. Sa kwarto. Yes, sir. So, Collection. unsa man inyong pinaka best seller diri nga character? Demon Slayer, sir. Asa na? Nato yung ganit, sir. Kani sila mo yung mga best seller. Yes, sir. Oh. Then, napuntay, kung sir, matuang Hunter x Hunter, sir. Pila po ni? 300, sir, ang isa. 300? Wow. Ato ang, kung sir, ato ang price na ni, sir. Gikan sa pinagamay, 250, nga ni. Okay. So, morning to 50. 1.5 na yun. Okay. Kanong mahal man? Nindot din siya i-decorate, no? Yes, sir. So, ang uban ani, Samotang na PC, sir. mag-collection. Okay. Kani ni pila pa ni? 300 yun. Kani? Isa kani siya nga karakter si Ana. Pila ni siya? 500. Wow. Ay, siya tong Hisoka. Pila ni siya? 300 sir. Pili to 50? Fixed price yun eh. I am Mr. Bargain Man. 300, 270. Okay ra? 270? Alright, so 270. Sige daw. At least no, nakakita tag 270 instead of 300. So doon na tayo 30 nga discount. Boss, thank you boss ha. Very good kay ka.
Sudot ko na siya. Wow. Tanan giro, tanan giro. Alright, thank you. Thank you. Ngita ta direk, lain direk. Hello. Naka t-shirt nga maigo sa ako ah. Kani? Adire? Oh. Walay ka nang walay print? Printed tanan. Wow. Ada tas pikas. Wala interesado ko ani ba? Ismi, unsa di siya? Mini donuts, sir. Mini donuts. Yes, sir. Wow. So basically donut kina siya nga gagmay. Yes, sir. Okay. So lain-lain og itsura, lain-lain pod og flavor. Yes, sir. Pila pod? 5.20 na, sir. Okay. 5, 20, 12, 60, 25, 120. Maning 120, sir. Kini mo 120. Yes, sir. 25 So pieces. 25 pieces. Maning 150. Okay. 36 pieces. So may pinakalamian eh. Ay, pareho naman sila sa lami. Pa- Pero pa- lagi na sa flavor. Kumpara nimo. Among bestseller, sir, kay chocolate and Oreo. Kini. Bestseller, ginanawa, sir. And then Yes, sir. kini. Yes, sir. Sige daw, palita ko aning 5 pieces. Kanang 20 lang. Asa yung mga na, sir? Ay, ikaw ra, sige ra, random lang. Basta lain-lain og kuan. Flavor, sir. Oh, kato testingan. Kuno butan Ria? Sige. So 20. Uy, mag-uli to sa waong. Uy, mabay ta. Wow. So nata sa Higalaay Boulevard kini ilang flea market diri dunay mini donuts. Sing ngalan ani nga tindahan? Mini boss. Mini Boss. Mini Boss 5 for 20 pesos. Tung testingan. Nindot ka tong view no. Tung testingan. So ingon nila ang best seller nila is ang kining chocolate. Ini Oreo. Flavor mura siya custard, mura po siya mangga. Ba't atong suwayan? Last piece. Mangga. Hello. Kini kay karaan kini siyang kuan pie. Kaniadto sa bata pa ko fruit pie ang sikat ani nila. Egg pie, fruit pie, buko pineapple. Sir, Cecils. Cecil, sir. Sir, natay fruit pie. Sa bata pa ko mo ni sikat kay kaniadto ang fruit pie. Ano, sir? Fruit. Fruit pie. Ang unsa may lain mo i-recommend? Sir, natay chicken. Doon na sila. Sir, natay buko or egg pie, sir. Kani unsa ni? Pineapple pie, sir. Okay, pineapple. Yes, pineapple. Pila ang kuan ang Sir, slice? tag 55, sir. 55. Fresh fruit sa gamit. Fruit pie no? Yes, sir. And then egg pie. Okay. Cassava, balagkit. Cecil, sir, mom. Asay lami sa kung ikaw ko pagtanon kisay asay lami lang duha. Kani imong gusto?
Kung ikaw papiliin. Yes, sir. Yes, ma'am. Ano fruit pie? Ah, sige. Fresh fruits, di kita miss. Mo tuo ko nimo kay mo po ni ako paborito kanina dito. Buko lagi ni. Kani. Fruit pie. And then ang second favorite nimo? Egg pie. Egg pie. Yes, sir. Egg pie. Beef with mushroom. Palit ani. Kay mo ni akong paborito kayo kaning fruit pie. With rice na na siya. Boss, akong bayaran. Yes, sir. Nya ako ra ibili na. Yes, sir. Thank you, sir. Actually, kapili ko sa mga design. Kani may akong naganahan. O katupod na ay kuno Saint Agustin Cathedral. Boss, katulak ko boss oh. Ano na simbahan boss? Ha? Double XL. Pila kayo ito? 250? Ay, 280 rin, sir. 280? Double XL naman ito. Okay. Di mo dalag 250? Para mga isda. Anong dato nang bigyan na siya nga size, sir. Mo ba? Walay gamay nga discount. Isag kuan 270. 270, 270. sir. Sir, pwede ka hangyo 270? Okay, thank you boss. 270. At least nakahangyo tag gamay from 280 nakahangyo tag 270. Kato nga design do dai simbahan. Boss, ako orang balikan ha. Yes, sir. Ay, sir, napakita. Oh. Amo to? Red color oh. Oh, sakto. Okay kayo, terno. Asa si mo sapatos? Hasta. Hi ma'am. Nindot yung mga bag. Locally made bags na, sir. Diri sa CDO? Yes, Cagayan de Oro. Oh, really? Yes. Tagpila pod? 580 ra na, sir. Barato ra gid kaayo. Pili na sa gamiton og kuan kanang mangumpra ko ba akong sudlan. Digi kay sir. Babe, Ligon kay sir. excuse me. Dili mo pay, dili magpanit-panit. Ligon ang iyong Wow. Pila ni siya? 580 ra na, sir. 580. Affordable ra gid kaayo. Napa na hangyo? Kani nga color oh. Wala ra ba hangyo mo ang rent diri, sir? Sige lang, good. Wow. Asa to imong t-shirt bi? Diri, sir. Diri. Mura pong ginoon na Havaiana. Wala siya original, sir. Lagi. Ano barato mo yung Gibili na natin, sir. Murag distributor gid ang nagkuan sa ako. Gamay ra no? Oh, gamay ra no? Ano daw? Sige daw. Ano? Ay, mura sa kuman. Kana? Isa po nang naunga na. Ha? Hello. 50. I really think this is a good bag for me. This one. But nakakani sila lain color ani. Miss, nakailain color ani? Naunta, sir, pero nahurot na. Nahurot na? Black na lang ginabili. Black. Pila po ni? 580 gyud. 580 gyapon. Wow. Where ng color? 480. Miss, 480. Fixed price good? 500. Okay ra? 600. Ah? Sir, mayroon mong kukuha na, sir. Mayroon mong kukuha na. 510. 510. O, ilan? Sugot na siya. Ma'am, o sige ito yung pangalan, ma'am? Stella, sir. Stella? Ma'am Stella, sige na ma'am Stella, tagay ko discount. 510. O kani. 510. I love this bag, but expensive ra ang 580 para nako. But kung 510, okay ra. 510. 530, sir, last. Awa ha? Ikaw ra gyud akong gitagag discount, sir. Sige daw. Kay fixed price gid ba ako, sir? Guniti, paliw Sige. ka. Bagay? Hindi na ba workmanship po? Gyud. 510. Okay? 530 lang. 510 lang. Kaya na ko 10, 500 lang akong pangitaon. Sige na lang, oy. Okay. Kapoy na siya. Gunit camera.
Sige, 510. Ah. Ah. Okay. Ilagi, nay mo balik dali sir. 3 years na ilang bag. Okay pa kung kaay. Ganda tigag 10 na. Then tag 3 years na ilang bag wa pa maguba. Yes, wala pa. Nay uban nga nakabalik din hi 2019 pa daw iyang bag. Ay hanto dron. Ito drone gigamit gyapon niya. So see, kuan gid sila. ingon ni Ma'am Stella nga ang uban daw mga customers ni palit og bag. 5 years na. Oh. 5 years, 3 years. 5 years, 3 years. Maayo pa daw. So again, thank you Ma'am Stella. Ako dokle. Ha? Sukulin ako. Oh. Pagaling yan. Aptik si sir. 44. Nice. Bagay ra? Bagay ra. Alright. Ma'am, thank you mama. Ato unsa na ko tong t-shirt ha? Sige. Ato na. So it's time atong balikan ang atong t-shirt kay na naman tay bag. Do you think it's a good buy? From 580 to 510. Just 70 pesos discount. Sir. Okay na to sir? Baubos mo kanin. Ah. Okay. Oh. Sir, ikaw gawin sa camera sir ha? Ako ipakita nila sa kanindot ng trabaho. Okay ra? Okay ra kay sir. Bagay? Chinga kay sir. Siga kayo. Dili gamay? Dili ang sir. Pastor gyud siya sir. Okay. 270. Thank you. Nakalis pa gid sir wa. Shout out boss. Shout out sa mga samig chapter. Na YouTube oh. Thank you sir. Thank you. Oh. Sir. Okay. Sir. Thank you sir. Ari ato ibutang sir oh, palayo ko sir. Ano sir? Ha. Okay, buko pie and Sa vlog sir. fruit pie. Okay, thank you. Thank you so much, sir. Meet my close friend here, Dexter. May hapon. May hapon mga ison. Right, sorry pa ta diri mga ka 1 2 3. Naidaghan pa diri kasuruyan diri sa Rio Boulevard. Daghan din ni mga daghan mga dalaga. Oh, my friend here is certified single. Ulitaw. Nakita ni siya og kaugmaon. Oh, Kenny, Dex. Hello, mayong gabi. Okay, charcoal. Charcoal ice cream. Charcoal. Ang ilan naman ni sir? Blue Oreo. Blue Oreo, mix na siya sir. Sato pa, ito mo color na. Oh, ito. Ito mo blue. Okay. Dahil Yan napot ay ay avocado ice cream sir. Oh. Kani avocado ice cream din. Pira, okay. Mango. Bingo. Oh, wow. Ano sir? Mingo. Bingo. Bingo. Oo. Oo, Lami na siya okay. tanan sir. Asa man gibuhat diri rapod sa tuwa sa homemade Cagayan. niya, sir. Homemade ni. Homemade ice cream. Hi ma'am. Da gibuhat ginamo na Palit mismo sila. sir. Okay. Asa mo to kumigo? Dexter, where are you? Oh, nara. Try sir. Try. Pili. Pili na sir. Pili bay. Hain to avocado. Kini. Avocado. Kini kay dili ni makadiabetes kay avocado. Kay dili ni makadiabetes kay avocado. Usa. Boss, usa ni boss nya usa ka charcoal. Sige. Kana ba charcoal blue? Ay charcoal. Kani. May mo ice cream? Oh. Blue Oreo. Uling, himong ice cream. Ah, abi ko kang uling gimong ice cream. Oh. Pila po na, sir? Ang Ay 50 sir, ay 60. Ang 50 na mo. Nani ang code. greet ka nila boss sa mukha kwarta boss. Sige.
Kaya ako ipakita kung bag. Bago mo rin akong bagon. Oh. Asa man nagikan, sir? Dire makita inig takos. Bagay ra, bagay ra. Bagay ra kayo, busing kayo. Dire ba para inig takos. Dire. Tulit. Abi ni dili ko kabalo mga kuan. Lagi. Hi, vlog! Si Ay, blank. Nara. Nice. Morning, avocado ice cream. Dili maka diabetes. Dili maka diabetes. Boss, tara ba sa bayan ko? Nara. Dili The best, sir. Unsa may kuan, sir? The best kayo. maayo. Dili ikaw tamisan ba? Igo lang. Tura. Nara. Boss, thank you, boss ha. Ako ninyo i-enjoy yung ice cream. Thank you. Charcoal ice cream. Look at the color. Lami ba? Yummy. Dex. Ikaw, turita. Hi, baby. Sila may nang ingin mo ang ice cream. Avocado. Ako ang uling. Ito na ang sisi. Lo, pwede din mo palit og beer? Pwede. Ya, dito lang likod. Oh, pwede ka. O nya lang ha. Kama man make vlog. Thank you ha. Vlog po ni sir. Oh, shout out na lang oh. Shout out po sila sa Okay. sa Lumbia, sir. Okay, unsa kini yung booms inasal. Alright, mga gwapa. Ug mga tisoy yung mga kuano. Thank you, sir. Yes, ma'am, sir. Wow, Ulan na. Taligsik na mga ka 1 2 3. Saan lang ipilahan diri? Sir. 1 2 3 gawin. 1, 2, 3, go. Gawin. So, nata dire karon sa kilid gyud sa Suba sa Cagayan de Oro. Ingon nga Rio Boulevard. Rio Boulevard. Ganina dito may ganina nag-order og pagkaon. Nya karon nana pud mi dire karon kay alak-alak kami kay busog-busog naman gamay. Hello, mayang gabi eh. Hi. Hello. Pakita na ko ninyo ha. Abot og alkansi ang nagunits pa yung Hello. Say hi to my vlog. Kailan mo niya siya si 1, 2, 3 gawens? Hi ma'am. Enjoy ra mo diha. Okay ra wala mauwan ni. Wala. Hello. Ay, camera shy si ma'am. Baka naglaro. Oh, tara. Kaya siya maglaro. Ma'am, enjoy mama. Shout out to sa birthday! Happy birthday! Okay. So dun ay mga barbecues dire. Pwede ra. Order dia. Lain na nagbayad. Sari ka na. Kaon ako ana. Ay, kani oh. Wow. Hello. Good evening. Unsa ni siya? Japanese cake. So cake ni siya silawom? Lain-lain nga flavor. So muna lang price 65, 75, 95. So of course nagi diri ang lami kay 95 man. No. So what can you recommend? Blueberry. Kani blueberry. Okay. Listen to you. How much? 95? Yes, sir. Wala discount? Wow. Japanese Pancake. Japanese pancake. Abi na ko ice cream. So Japanese pancake. Di lang ko mahangyo kay ikaw likod sa akong camera be. Kay makuha akong kwarta. Yes, sir. Nice kay akong bag no? Yes, Bago sir. na akong palit. Okay kayo? Okay kayo? Oh. Siyang tanaw, bagay ra? Bagay ra. Na, Good.
Ako lang ipaputos sa kay busog kuman ko. Yes, sir. Thank you. Hello. Okay, thank you, ma'am. Thank you. All right. So I already have a takeaway Japanese pancake. Ooh. Wow. Uy, jacket. Oh, 1, 2, 3 gawins. Na may size para nako? T-shirt, sir. Oh, t-shirt. Oh. Size nimo, sir. Double XL. Siguro madako-dako sa imong t-shirt o. Oh, tagaan to mag sticker ha. Oh. Greeting ha, tagaan to sticker. Hi, bye. Hi, guys. Birthday niya, Tagaan guys. ko silang sticker. Mga na siya pinaskuhan ko lang. Sa ko lo, birthday niya ako. Sticker lang. Birthday niya ako, sticker. Sticker. YouTube na, YouTube. Si Buano, 1, 2, 3 gawins. Dili, taga-dili ko. Call, mga idol. Cebu, muna Cebuano. Call, birthday niya, call. Si Buano, 1, 2, 3. Thank you, call. Wow, pila kami, sir? Salamat po. Shout out to my family and friends. Ganahan ko, matik. Ganahan ko sa design. 180. 200. Ano lang? Kira. Dili sakit sa imong puso. Okay. Ma'am, himuon kang camera woman ha? Kanila kayo kay magkuha na ko kwarta. Nagini credits ba? Okay, kaya nga rin mo tanaw sa inyong kuligya. Nabisin ang mga gini na. So, 200 Lawat from 250. Okay kasi sir, Mr. Bargain Man. Ganong discount ba? Sir, thank you so much sir. Thank you sir. Okay. Ma'am, thank you mama. 350 sir. 350, branded na isip. Balik ka Rex? Lagi. Ay, minabi mga nani na chupa. Ana, bagay na sa imo oh. Terno sa imong t-shirt. Tagaan di ka sticker ha. So, karon mga ka 1 to 3 na humanamig vlog. I'm actually in my friend's house with my best buddy here, Dexter, and watching, of course, 1 to 3 gawin. Oh! See you on my next vlog, mga ka 1 to 3. Again, this is Gawins. Amping mo kanunay. Cheers!